Brad, nakoy pangutanan nimo ba? Oh, Brad, sama. Unsa may ikasulti nimo anang gingon ni Father Darwin nga ang pundasyon sa kamaturan dili kuno ang Biblia kun dili ang ilang simbahang Katoliko? Ako ikasulti na, Brad. Sayop yun na siya nga pagpanudlo. Mao na pinakadakong bakak nga pagpanudlo. The time of Roman. So no gagalis great all the time. So dalagon ng Dios sa dugong grasya kay gatag daghang grasya sa kinabuhi kay so mo igsoon na tumong tagad kini nga usa sa mga miyembro sa Seventh-day Adventist o SDA mga igsoon nga atong makita diri sa atong video karon nga matugpan niya sa iyang live kuno nga makag ang atong pinanggang pare nga si Father Darwin Itgano sa iyang pag-ingon nga ang haligi og sukaranan sa kamatuoran mao ang simbahan. So muna mga igsoon nga daghan mga igsoon nato nga lahi sa tuo dili mga Katoliko nga kusog kaayo mo panamas-tamas diya sa atong mga pare sa atong mga pinanggang kaparian. Then ingon nila mga igsoon nga sayop kuno ang atong pare nga si Father Darwin Itgano. So muna mga igsoon nato ipakita karon sa atong live screen o sa atong Facebook live ang bersikulo nga gigamit sa atong pinanggang pare nga si Father Darwin diha sa unang Timoteo 3:15. Kung atong basahon mga igsoon nga klaro gid kayo nga ang haligi o patukuranan sa kamatuoran mao ang simbahan, mao ang iglesia. So muna mga igsoon nga namakag kining usa ka miyembro sa Seventh-day Adventist. So gani kung atong makita sa iyang mga live, kung makita nato sa iyang live nga wala siya migamit og mga bersikulo tungod kay maulaw kini mga igsoon nga makita o matimbang-timbang nato kung kinsa gyud ang mga bagakon. So muna mga igsoon ug timan-an nga daghan gyud mga tao karon nga nagpagamit sa kalaban o sa yawa mga igsoon nga kusog kaayo pangdaot diha sa social media. So tin-aw kay mga igsoon ato gyud nga mapamatud-an nga tinuod gyud ug ato makita sa atong live karon diha sa atong live din sa Facebook ang bersikulo nga gigamit ni Brother Darwin nga tinuod gyud nga ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran mao ang simbahan dili ang Biblia mga igsoon. So tin-aw kayo dalaygon ng Dios ug God is great all the time.